kanunay na kong gipaambit kung mag-explain ako bahin aning virtue of humility, ang bertud sa pagpaubos. Ang ako yung simple nga description ana mao ang pagdawat nga way reklamo. So ang tao mahimong mapaubsanon or makaingon gid ta nga tinuod gid siyang mapaubsanon basta mudawat siya sa tanang butang, sa tanang sitwasyon, sa tanang tao nga wa gyoy reklamo. Agree mo, disagree. Sige, lingi ako nun ang imong tupad. Yung tupad ni mo ba? Nya, pangutan ing na wa kay reklamo nako. Ing na wa kay reklamo nako. Adto ka mangutan na squire, maingon din ang imong tupad, iyabag kay kag tingog ay. O man kay apil-apil practice good. Mao na usay unya unsa maroy gibuhat sa kalibutan, nawa na ni ang virtue sa pagpaubos. Gapunay na tagreklamo. Nya kun wa na gani ining virtue sa pagpaubos or humility, mahimotang mga taong dautan. Dautan. Unsa maning taong dautan? Nagsigig saway sa iyang isig katao. Ang iya ra gyung kaugalingon mao'y sakto. Mao na sa unang pagbasa, ang mga dautan gasigig tan-aw sa mga matarong isa, sige, sulayo na to ni mga buang-buang dagko. Ang inganlan na og buang-buang ang mga matarong na. O ingon man na sila, gasalig sila sa Ginoo. Sige, suwaya na to. Suwaya na to. Sakito na to sila, daog-daogo na to sila, ato silang pakauwawan sa publiko, ato silang patyon sa makauulaw nga kamatayon. Beko no be, mutabang man kanang Ginoo nila. Nganong mao man gisultis mga taong dautan? Kaya ang ilang kasing-kasing reklamador. Reklamador. Kamong mga asawang ni aron dinhi, nidawat ba mo sa inyong bana nga wa gyud reklamo? Kung naa kay reklamo bisag gamay, dautan ka nga pagkaasawa. Kamo sang mga bana nga ni aron dinhi og naminaw ani atong misa, sige ra ba mo tan-aw aning online? May na lang na mo tan-aw mo online nga misang Padresiano, nya human dayon online nga sabong. Nga buangon mong dagko. Pag-iuban, mag-monitor sa mulgawa sa swertres. Napag-iuban, nitawag na ako, nag-text man siya. Pader, taga-e kong numero. Wag yun ko mo dawat. Wag ko mo baos. Sus, nitawag yun. Pader, oy, maluoy taong ka na ako, taga-e kong numero. Na kung saan man animo siya, akong ipatad sa swertres. Kay naman yun kay wisdom, pader. Naman yun kay wisdom. So, ang kanang imong isulti, makatabang ginanako, may pa kay mo explain, pobre biya kay ko pader, di ba mutabang man jud kas mga taong kabos? Mga animal dagko. Mao na ang dautan, ang kaugalingon ragyod mao'y gitan-aw. Nya sawayon nila ang tanan nga mura bag musupak sa ilang gusto. Ilang kalagutan ang mga tao nga mutudlo nila unsay makaayo sumala sa gustos Ginoo. Mao na yung mga taong dautan o kamong mga bana, musta man, wa ba mo magreklamo sa inyong asawa? Ilhan man na nimong nagreklamo, di mo tubag. Kaya ang tinuod nga reklamo, di abiyas kasing-kasing, wa abiyas ba. So kanang tao nga imong pangutanon, di gay mo tubag, nagreklamo na, dautan na nga tao. Kinsa may gihimong example ni Kristo sa buutan nga tao? Bata. Gikugos ni Kristo. Kanang bata, basta di lang nimo hadlok-hadlokon ba? Di nimo sigasigahas mata. Inig pangutana nimo tubag yun na. Ako kapila na ko nagrekoleksyon. Hangtod gud hinuon ang dikir. Parekoleksyonan naman ako. Unsa ang pagrekoleksyon anang dikir? Mga maestra man ako nga, naunsa man ni sila? Padir, rekoleksyon ni kay magtapos na mis among daycare. Nakisi akong rekoleksyon sa ang mga bata.
Nako nga naman siya, makarelate manggugas bata, pader. Nako nga, o mangani ko kahimo, bata. Kamo kay naghimo mog bata, makarelate mo. Ako na naman ay makarelate noon. Pahimo asa ko. Nindot ro ba kuno nahimo ng bata? Wow na. Makarelate ko no ko bata, mo tong diha ko'y girekoleksyonan nga daycare. Hibaw biya ka ng bata. So, ana, linya na sa mga maestra. Tinag yung linya, yung mga ginikanan, riskilid ang mga ginikanan. O ang mga maestra, nagalinya sila, gagmay mo na ilang mga bangko. Ano ba, yan ay aisles to nga. Sus, nakita na kong bata diya sa tubangan, na may bakanting bangko nga wa malingkore. Ang usa ka bata, iyang kuwaon ang bangko, kay iyang itupad nga to niya. Ana, mukabot sa tong usa ka bata ikataw-tawran bunluton sa niya padung nga to niya ana ikataw-tawran na sa kuhaon na sa bata bunluton na sa ngaton la wa jud nako badlo nga sige lang jud kog istorya ba sige kog istorya sila dito blingaw kay bunlot dire bunlot sa dito bunlot sa dire nadugay katong usa ka bata kay malditahon man ingon ni siya pisti biya nimo inatay biya nimo dikir nako ni ana diko hala kanindot mo pronounce nako kinsa kay gatudlo ani niya sus ang mga nangatawa nga naiuban nagduko inana ini nako mao ni dikir pa lang may nakaimong motodlo ngano man mga dautan mo gamay pa kayong bata natakda nas inyong kadautan kanang inyong pagkahimalikas kanang inyong pagkareklamador kanang inyong pagkadao ilog anang bangko hasta bangko ilogan ila magutong duaan ba mga bata mo biya na ilogan ang duaan anak biya na Islam mag-away niya ang dagko sa may ilogan koral yuta tanom kwarta balay no usay mag-ilog sa kabit niya unsa man na mo na gitawag og kadautan pero gikugos ni Kristo ang bata o giingnan niya ang mudawat niining bata sa akong ngalan mudawat nako ang mudawat nako mudawat sa nagpadala kanako ang nindot sa bata mga igsuon kusog kaing mudawat nga way reklamo nireklamo bagod ang bata sa naong sa nag-anak niya wa gyud niya inyo mang tudluan na ng saway-saway naong ikadako magmahay ng anak nganong kinimoy akong ginikanan inyo man gitudloan pero ang batang gamay mudawat ra gid na unsay imong ipakaon mo kaon ra gid ng bata unsay imong ihatag iya ra gid na mo enjoy ra gid na siya di ba mo nang bata mao na gusto ni Kristo nga mapariha ta sa gamayng bata nya unsa man ang atong dinagko nga pamaagi aron mahimot ang gamayng bata sa atong ebanghelyo niingon si Kristo kinsa tong gusto nga mahimong labaw sa tanan kinahanglan nga mahimong sulugoon ug mag-alagad sa tanan ang bata kusog kay na mo alagad kusog kay na magpaubos nya unsa may iyang buhaton sa buhatos bata aron mahimo siyang mapaubsanon ug maalagaron magpakatotoo tinuod gid ng bata kanala mga bata mo anhin nato dinhi adi naman na bata mga batan-o naman na maghukas ba niya magtiniil na kung anong tiniil man ka noy na ilang leader dire siya okay ra man ni pader kay paman sa kutsinilas o di napakatotoo nganong gahukas man ka anad man ko ani pader kay wa man sa koy bagong sinina o man sa koy kailis o hukas kita, ang sa itong style, mga dagko, oy, mga bakakon, magpakanaa, bisagwa, mamalit og sakyanan, bisagway parkingan. Ang resulta, ipamarkings dan, mga buangon. Di ba mo na yato? Niyara ba, kay iya mo nang kuang-kuanan, kanang sa tawagan na. Anang, financing mo na. Ug mabitay na ganis bayro nun, mudayog aris pare. Pader, tabangi ko. Pagsuwat lang, inigsuwat, uy,
abangan man di inis kuan. Bahala ka de, may embargo na, may nala na makuha-kuhaan ang nagparking dan. Wa magay ikabayad sa monthly unsa nakapaghimog parkingan. Na karon, bisa diha mga subdivisions, kaya mga subdivisions, kamo disiplinado maginunta mo diha kay inyo ganang subdivision. Oy, managhuot oy. Nganong naingon ana man na? Kay nagpakanaa ka bisag wa. Ang pare, tanawang pare, nagpakanaa. Wa oy. Maobitang na maligya tag slat kay wa gid ta. Kanang baligya og slat, donation baya na. Murabag ni donate mo sa atong project. Nya akong giangkon nga wa gyud koy mahimo. Kami ni angkon mi nila mon Senyor Rubin, wa gyud mi mahimo. Mo na maligya. Nya kamo sad nga namalit, nagpakanaa mo o wa? Ang katos ang mga tao nga nakadungog niya murasag bata og batasan dili sad magsigig ingon nga wa koy ako kay kanira basang atong lain nga aspect sa atong pagkatao magpakawa bisag naa. Mao sa nay laing kabuang sa kanigong kadautan extreme ang guna siya. Any extremes or any extreme is evil. Virtue stands at the middle. Kamatuoran. Dautan ka kung magpakanaa ka, bisag wa. Dautan sa kang magpakawa, bisag naa. Karon, natay daghan nga mga kaigsuonan nga namalit og slots, wa ba yatay ihatag? Sa ato pa, naa sila. Naa sila ikapalit. Kaya naa sila ikadonate. Kaya wa man tay bugti nila. Nabitay ni text nako, Father, og mupalit kog tulo ka buok ba nga slot, unsaon man na pagpadala dire? Nako ha, ngan unsa may akong ipadala insya, di ba perder libro man na? Nako, unsay libro insya? Di ba title man kanas libro, Mother Mary's Healing and Deliverance. Ganahan bi ako mubasag mga ingon ana pader. Nya og mupalit ko og tulo, unsaon pagpadala dire nga di amang ko sa Hong Kong? Nako akong email. Ang pag-mail, naku na kay messenger. Kay ako rasang isenti mo siya. Di man ko na masin sa messenger ang libro. Nako, di man ko ni libro. Paminaw kung maayo diha. Dili ni libro, virtue, gracia. Ang gracia, inigsugod pa lang ni mong hatag, muabot na na ni mo. Ay, abi ba na kog libro ni? Nako niya, mudayon kag donate. Isa, dili na lang pader. May pag... Kaya mangayo man gyud na ay mo balik. Na. Pero bilib kay ko sa muanhis atong simbahan. Hindi gyud lang, Pader nindot kay atong simbahan. Pero di ko kay ninindot, bati man atong simbahan. Nindot kay Pader. Napag ito nakadonate ani atong granite pag picture na mo diri ning kalit magpungko na kung saan niyang gibuhat. Sige di siya hikap, muhikap jud ko Pader kay nakadonate gyud ko ani. Nako sige na. Hikap dia o gusto ka mo hapa ka diha picturean pa ka. At least ba ni appreciate no? Mao na ang mga mapaubsanon, mudawat, mo appreciate. Unsa may bunga, mahimutang malinawon, magkahiusa ta. Sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan didto nga magkahiusa ta, mag-alagaray ta, magpasayloay, magdinawatay, naa ang kalinaw, kauswagan o kabalaan sa kinabuhi. Gusto mo nga ang inyong pamilya malinawon kanunay, pagpaubos. Be humble. Dawat nga way reklamo. Hatag nga way limit. Appreciate nga way analysis, no? Kaya usasan mo analyze man sad mo. Siya angayan kaysa siyang gisulob. Pero mura lagi dili bagay sa iyang panit, no? Sa mabitangan. Angayan kaysa scholar siyang buhok. Pero wa man kay na mag-angay, ana. Nindot pagkabadlis iyang kilay, pero mura magtaas ang pikas, mo ang pikas. Mga daghan kay ba, analyson ba? Ginay, manindog na ta.